Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat One TV Management. Mga kaigsuunan, aniya karon kining usa ka tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusa nga pagsinabtanay ug pagtambayayong sa katawhan sa atong kagamhanan aron sa pagkabot sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landong sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagan. Tulumanon nga magatuki sa nagalaing-laing mga isyu, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw tumong sa hiniusa nga pagsinabtanay nga tukion ug dumalahon ni Kuya James Attorney Dag-Uman. James Attorney Dag-Uman. Ang tulay sa kalinaw pagsinabtanay ug kalambuan dinhi sa Vox Populi, Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Diyos. The voice of the people is the voice of God. Ug karon, aniya na ang atong anchorman, Kuya James Attorney Dag-Uman. Kumusta kamong tanan akong mga kaigsuunan nga misnon o usamisnon hinaot ana kamong tanan sa kapiskay sa kalawasan sa atong pagbuhat sa inadlaw nato nga paniskay-sikay o hinaot unta nga ubanan kita sa atong makagagahom sa atong mga pagpaningkamot. Karon bulan sa Hunyo pitsa 9 tuig 2022. Adlaw nga Webes. So aniya na usab kita karon ning bag-o natong edisyon sa Vox Populi Vox Day, ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. So yatong milabay nga eleksyon, daghan kayo ang mga talan-awon nga atong makita ug maobserbahan isig pikas-pikas ng mga kaatbang nga mga partido. Daghan usab kahayo ang mga gimantala nga mga pulong ug istorya sa nagkanaing-lain nga mga spokesman sa magkaatbang nga mga partido. Sa laktod nga pagkasulti, ang milabay, ang kalihukan sa milabay nga eleksyon, nagpakita og nagpasundayag sa daghan kayong talan-awon nga mahimo natong pagtulunan ug mahimo natong gabayan sa atong pagpakabuhi. Matod pa nila, we only live once. Ubos ning silong sa adlaw. So tungod kay kita lumalabay laman ning kalibutana, atong pahimuslan ang atong pagpakabuhi nga mahimong makaambit ug makapambit og tabang ngadto sa uban. Atong hisgutan kay dili man gyud ikalimod nga hangtod karon until at this moment of time there are so many questions that lingers in the mind of those people nga naghunahuna ngano ngaing ana kasayon ang kadaugan nga naangkon sa Team Asinso ubos sa pagpangulo sa atong karon nga halangdon nga gobernador, Attorney Henry S. Waminal. Ang pagkamatinud-anon o pagkamaayo nga batasan, usa ka talagsaon nga hiyas nga angay natong batunan. Kung magtanom ka og pagtahod, matod pa nila, muani ka og respeto. Kung magtanom ka og pagmahal, muani ka og paghigugma. Kung magkugi ka, daghan ka og anihon. Kung nagpabilin ka nga matinud-anon, muani ka og pagsalig. Apan, kung magtanom ka og kasina, kayugot, ug kalagot, makabaton ka og kinabuhi nga gubot. Kay dili man gyud mahimong mahimutang ang imong hunahuna nga plastar nga malinawon kung ingon ana ang sistema nga imong gihambing sa imong kaugalingon og kasing-kasing. Si Attorney Henry Iswaminal
naisama sa usa ka binhi nga miturok sa tambok nga yuta nga namunga og maayong mga bunga. Kinsa iyang mga anak nga si Altia nga usa ka abogado, si Andy Jr., Attorney Henry Indy Waminal Jr. nga usa-usa abogado, o ang atong kasamtangan nga congressman karon sa 2nd District nga kanhi atong mayor sa Dakbayan sa Osamis nga si Fernando Sanso Ando Waminal nga graduado pud sa kurso nga management sa Ateneo de Manila. Usa ka bunga o mga bunga nga gikan sa binhi nga maayo, nga milambo og nagpalambo, dili lamang sa Dakbayan sa Osamis, kundili sa 2nd Distrito og pipila ka bahin sa ato ang lalawigan. Kani mo'y usa ka formula sa pagpangalagad nga matinud-anon og maayo nga mo'y hinungdan sa ilang kadaugan. Kahinumduman nga si Attorney Henry Iswaminal unang nahimo nga congressman sa 2nd District niadtong tuig 2013. Sa iyang pagpangalagad sa una niyang termino, nahimo siyang matinud-anon nga nagtuman sa iyang mandato sa pagka-congressman. Maayo og batasan, naghimo og mga maayong plano, dili lamang para sa Dakbayan sa Osamis din kini nahisakop sa 2nd Distrito, apan sa entero distrito sa 2nd sa Misamis Occidental nga iyahang girepresentahan ug gialagaran. Gawas ana doon na po'y pipila ka mga local government unit sa 1st District nga iyahang naalagaran. Ang iyahang pagkamatinud-anon ug pagkamaayo, iyahang gimintinar hangtod sa ikatulo niya nga termino sa pagkakongresista o pagkongressman of the 2nd District sa probinsya sa Misamis Occidental. Sa iyang pagkamatinud-anon nga public servant ug pagkamaayo, nga muhimo og mga plano, pagkamaayo og batasan nga muatiman sa panghinahanglan sa katawhan. Naghimo siya og daghang mga mihuras. Uban sa iyang anak nga bisan patuod bag-o hay pa lang sa politika, ang naghimo sama sa gihimo sa iyang amahan ug mga maayong mga mihuras sa Dakbayan sa Osamis para sa katawhang Osamisnon. Sa laktod nga pagkasulti, niadtong mga panahona nagtandim ang amahan ug anak. Ang amahan nga kongresista nga si Attorney Henry Iswaminal ug ang iyahang anak nga si Mayor Fernando Sanso Ando Waminal nga maoy amahan usab sa Dakbayan sa Osamis. Sa ilahang pagpangalagad, naghimo sila og daghan kayong mga mihuras, mga proyekto, nagkalain-laing mga social services nga nakaalagad sa katawhan. Kining mga kadalanan nga namugna sa panaghiusa o panagtambayayong samahan ug anak sa tanang kabukiran, kalungsuran ug kabaranggayan nga sakop dili lamang sa Dakbayan sa Osamis, apan sa entero 2nd Distrito sa Misamis Occidental. Mga kadalanan nga simentado, diin ang atong mga kaigsuunan nga mag-uumadili na maglisod paghatod sa abot sa ilahang mga kayutaan nga giugnad. Mga covered court nga dagko sa matag barangay sa 2nd Distrito, diin makita nimo nga ang kanhiay mga gagmay kayo nga mga covered court sa unang panahon, giilisan og marahigante nga mga covered court nga nindot. Mga barangay hall nga gipanghimo diin hapsay na kaayo ang atong mga alagad sa kabaranggayan
nga mupahimutang sa ilahang mga serbisyo publiko sa ilang tagsa-tagsa ka mga katawhan. Kining mga street lighting karon nga nahitabo sa dakbayan sa Usamis. Kining mga 51 ka mga service vehicle nga sa kasaysayan Sa Ozames City nga nagtubag sa Misamis Occidental, wala pa'y nakahimo kundili ang local government unit sa dakbayan sa Osamis ubos sa pagpangulo ni kanhi Mayor Fernando Ando Aminal nga karon atong congressman sa 2nd District. Kining pre-hospitalization nga gipakuyanap dili lamang sa dakbayan sa Osamis kundili sa ubang kalusuran, pinaagi sa pagtabang o pagsuporta sa iyang amahan nga si Attorney Henry S. Waminal. Kani pre-burial. Kini ang mga proyekto nga nagkalain-lain nga nakabinipisyo ang katawhan. Gumikan sa ilahang pagkamatinud-anon nga public servant ni Congressman Ando Waminal sa panahon nga mayor pa siya dakbayan sa Osamis ug ang iyahang amahan nga karon gobernador sa probinsya sa Misamis Occidental. Sa milabayng eleksyon, ang dakbayan sa Osamis gibarugan sa magulang ni Congressman Ando Aminal nga si Attorney Indy Waminal nga midagan pagkamayor ug karon nahimo nagyong elected mayor sa dakbayan sa Osamis. Tulo ka Waminal ang nidaog uban sa tanang mga local government unit sa entero Misamis Occidental nga nakatagamtam sa usa ka tsunami victory. Unsa ba ang magic nga naghimo sa ilahang kadaugan sa dakong kasayon bisan tuod wala sila mangampanya panahon sa eleksyon gumikan sa hulga sa ilahang kinabuhi. Kining mga proyekto nga akong gipanganlan, kamatuoran ni nga dili matuis, nga maoy nagpabilin, nga midulot sa kasing-kasing o galamhan sa katawhan nga nakakita o nakatagamtam. Nga si Congressman Ando Waminal, si Governor Henry S. Waminal o si Indy Waminal, mga matinud-anon nga public servant nga angayan gayod nga mudala sa rinda sa kagamhanan sa probinsya sa Misamis Occidental. Ang 1st District usab gipanguluhan usab kini sa kaalyado ug katim nga gipanguluhan ni Attorney Henry S. Waminal nga si Jason Almonte nga mahimo usab nga katambayayong ning moabot nga mga adlaw para sa mga mihuras nga ipatagamtam ni Governor Attorney Henry S. Waminal sa 1st District. Ang mga talagsaon nga mga proyekto nga nahimo ni Mayor Ando sa panahon nga mayor pa siya sa dakbayan sa Osamis. Ang mga proyekto o mga mihuras nga gimugna o giandam o gipatagamtam ni Attorney Henry S. Waminal nga kanhi siya pa congressman sa 2nd District nga nakita sa 1st District sa katawhan sa 1st District mao'y nakapaghat nga butuhan sila labi na gyud si Attorney Henry S. Waminal nga mahimong gobernador para matagamtaman nila ang mga mihuras nga gipasudayag og natagamtaman sa katawhan sa 2nd District. Ug karon nahitabo na gayud ang gipangandoy sa katawhan nga ang kanhi congressman sa 2nd District nga si Attorney Henry S. Waminal, gobernador na gyud sa probinsya sa Misamis Occidental. Ang iyang pagkamatinud-anon sa pagpangalagad isip public servant, ang iyang pagkamaayo og batasan, ang iyang pagkamaayo muhimo og mga bisyon panglantaw para sa umaabot nga panahon ug para sa katawhang misamisnon. Maoy
Yahweh o magic sa ilahang kaugan sa intiro Team Asinso sa Misamis Occidental. Uban sa tanang mga mayores sa local government unit, sa tanang mga vice mayor, ug tanang mga konsihalis nga nanagan sa Team Asinso nga gipanguluhan ni Attorney Henry Iswaminal. Aduna sila gitawag nga tsunami victory. Aduna manggalay nga hagbong mayapra duha o tulo ka mga konsihal sa nagkalaing-laing mga kalungsuran sa Misamis Occidental. Imagine ninyo, 16 kalungsod ug tulo kadakbayan nga mo'y naglangkob sa probinsya sa Misamis Occidental. Mihatag sa ilahang dako nga pagsalig. Gani ang ilahang kaatbang sa politika, with all due respect. Sus, katuloon ra ang buto nila itandi sa mga buto nga naangkon sa mga kandidato sa Team Asinso. Kining umabot nga panahon o mga adlaw human sila mutikot. Magsugod na dayon sila sa pagpangalagad June 30. O sa laktod nga pagkasulti kay mga naog maning mga opisyalis karong June 30 na ilisan adtong midawog. So most likely July 1 musugod na ni pagpangalagad ang atong mga halangdon nga mga pinili nga mga kandidato sa Intiro Misamis Occidental. Apan samtang wala pa sila mulingkod, nadaay mga plano nga giandam ang atong gobernador. Mga plano sa kaayuhan, mga mihuras o mga social services nga iyahang ipatangamtam. Dili kay magplano palang daan. Kining mga kadalanan nga imong makita sa kabukiran, kalungsuran, dinhi sa highway nga mga sinintado, ug dinhi usab sa kadagatan, daplin sa kadagatan kanang gitawag og boulevard. Pagpangandam ni Congressman Henry Iswaminal, ang iyang panglantaw, mga 10 or 20 years ahead. Gipangandaman na daan niya ang pagdugtong sa Lanao del Sur, Lanao del Norte, dinhi sa dakbayan sa Tanggob. Gipangandaman na daan niya kung asa moagi ang mga sakyanan aron dili makongested ang kadalanan sa dakbayan sa Usamis o sa dakbayan sa Tanggob sa panahon nga ang tulay nga iyahang gipangitaan og pundo pinaagi sa iyang mga pagpaningkamot mahuman og magdugtong na gayud dinhi sa dakbayan sa Tanggob magamit kining maong kadalanan. So kung ibong tanawon ang sitwasyon, kini diay pagpangandam kini mga proyekto nga gihimo ni Mayor Ando sa pagigdugtong niya sa iyang amahan nga sa Attorney Henry Iswaminal dinhi sa 2nd District. Pagpangandam ni sa mga plano nga gusto niyang mahitabo nga mo asinso ang probinsya sa Misamis Occidental. Daghan ang miingon og ang niadtong spokesman pa sa kaatang sa una, miingon nga mga dalan nga walay mga hinungdan. Di ay wa siya masayod nga si Congressman Henry Iswaminal ahid kayo og paglantaw. 10 to 20 years sa iyang preparasyon sa iyang paglantaw sa paghimo sa maong mga proyekto nga aron ang katawan sa dakong kasayon maalagaran ilabi na gayud ang atong mga mag-uuma nga naa sa kabukiran. So kining kadalanan dako ni impact sa atong economic progress. Kining mga eskwelahan nga dagko nga iyang gitukod napo ni purpose nga mahatagan og convenient maayong kahigayunan ng atong mga kabataan sa nagkalaing-laing kalungsuran, kabaranggayan, sulod sa Misamis Occidental, makabaton ug maayong lugar aron sila magtuon og moeskwela. Kining atong mga covered court
Daghan ang niingon, ilabi na gayod ni atong kaatbang sa pika sa panahon sa eleksyon. Mga covered court kuno nga walay hinungdan. Apan di ay kining covered court nga mga dagko nga gipanghimo ni Congressman Henry Iswaminal ug ni Mayor Ando pagpangandam ni para paggamit sa mga katawhan sa mao mga dapat. Kining mga barangay hall nga nindot kayo nga makita ato dili lamang dinhi sa Dakbayan sa Usamis ang gayan sa tanang dapit sa segundo distrito nagpakita ni sa tinud anay nga pagmahal o pagbati sa ang gobernador Attorney Henry Iswaminal. Kaning pre-hospitalization nga dako yun kayo og impact abang kinabuhi tanang katawhan nga usamisnon og misamisnon. Talagsara kayo og with all due respect mo iyon ko nga wala gali ni mahimo sa silingang mga probinsya. Kining pre-hospitalization og pre-burial. Talagsaon kayo ni. Mao ni ang mga proyekto nga nakapagugma og maayo sa katawhan nila ni Congressman Henry Iswaminal. Ni ano nga ibuto sila tungod kay matinud-anon sila nga nangalagad para sa kaayuhan sa katawhan. Si Mayor Indy pod gihigugma pod sa mga kaestudyantihan o mga ginikanan gumikan sa iyahang paninguha nga sa dakong kasayon ang mga grade 12 nga mga estudyante 11 or 12 o wala ko masayo gipantagaan og tablet libre nga walay bayad ang mga estudyante. Dili pareha sa uban nga dunay bayad nga tag 1,000 o pila ba to. Walay kondisyon gihatag nga libre gikan sa pundo sa local government unit sa Dakbayan sa Usamis. So mao ning mga butanga nga nakapahigugma sa katawhang Usamisnon nga mo'y nagdala sa ilahang kadaugan. Kining service vehicle nga gikaibgan pag-ayo sa tanang mga local government unit sa first district. Nga unta makabaton pod unta sila og mga sakyanan nga sama sa mga sakyanan rescue vehicle nga gihatag sa local government unit sa Dakbayan sa Usamis ngadto sa 51 ka kabaranggayan para sa dinalian nga kalihukan o tabang sa panahon sa emergensya. So mo na ilang gipangandoy. So kining mga butanga mahimo kini nga maggama sa tanang kalungsuran ug kabaranggayan ning paglingkod nila karon ni Gobernador Attorney Henry Iswaminal, ni Jason Almonte nga maoy congressman sa First District, ni Congressman Ando Waminal nga maoy congressman usab din sa Second District, ug ni Mayor Indy Ban sa tanang mga mayoris sa ilang mga pagpaningkamot kining mga proyektuha magama usab ngadto sa First District. So kini nga mga batasan o pamatasan sa pagkamatinud-anon o pagkamaayo angay natong batunan. Tungod kay ang pagkamaayo o pagkamatinud-anon mibunga o paghigugma o pagsalig sa katawhang misamisnon ngadto kanila nga mo'y nagdala sa ilahang kadaugan ning milabay nga mga eleksyon. So nang hinaot ko nga kining tanang mga mayores, mga bisi mayor, mga konsihalis sa mga kalungsuran ug dakbayan, matinud-anon unta nga mutuman sa ilahang mandato isip mga maayo nga public servant. Atong obserbahan ug kita mahimo tang the eyes, the ears, and the heart of the provincial government of Misamis Occidental din atong tan-awon kung kinsa kanila ang nahimong matinud-anon ug mituman sa ilahang mandato
sumala sa ilahang mga saad panahon sa eleksyon. So gikan sa lungsod sa Bonifacio, Dunbic, Bonifacio, Tanggob, Dakbayan sa Osamis, lungsod sa Clarin, Tudila, Sinakaban, Jimenez, Panaon, Aluran, Oroquita, Lupisayna, Plaridel, Calamba, Balyangaw, sa Pangdalaga ug Concepcion. Kita mao'y mahimong the eyes and ears and the heart of the provincial government of Misamis Occidental para padayon natong tamdan ug panid-an kung nagpabilin ba sila nga matinud-anon nga public servant ug maayo ba sila nga moatiman sa panginahanglan sa katawhang Misamisnon. So, kining tanan ato ning bantayan ug ato ning tamdan ug hinaut unta nga kining mga leksyon nga atong atong nakatunan sa milabayng eleksyon nga kung magbaton ta og pagtahod muani di ay tagrespeto ato ning tamdan, nga kung magkugi ta muani di ay tagdaghan, nga kung mantigo tang mumahal muani di ay tagpaghigugma. So mao ni mga pamatasan nga ngayon ta nato nga imintinar dinhi sa atong kasing-kasing para makabot nato ang kahusay ug kalinaw dili lamang dinhi sa Dakbayan sa Osamis kundili sa probinsya sa Misamis Occidental ug sa tibuok nasod nga Pilipinhon. So kini karon mao ni mga dapat natong tamdan ug atong hunahunaon. Padayon nato nga suportahan ang programa sa atong lokal nga mga pangagamhanan dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental aron makatampo punta sa mga kalambuan nga mahimo unya sa umaabot nga panahon. Kay kung pananglit doon natay matampo, makapanghinambog sa imong anak, nga kanang prohektuha o programaha na himong tipik ko og kabahin sa pagmugna ni anak. So mahimo kang ipasigarbo sa imong mga anak. So kining atong pagkamatinud-anon, kining atong pagkamaayo ug pamatasan, angay gyud nato ning tamdan ug ato unta ning buhion kanunay sa atong kasing-kasing. Kay diha lamang sa pagkamaayo ug pagkamatinud-anon nga ang tao makabaton ug malinawon nga kinabuhi. Kay kung duna kay kayugot, kung duna kay kasina, duna kay kalagot diha sa imong kasing-kasing, ang imuhang kinabuhi gubot gyud kayo sa kanunay. So this is it. Mao ni sa pagkakaron ang atong dakbayan malinawon ang atong kahusay ug kalinaw tungod kay aduna tay mga sakop sa atong kapulisan nga nangalagad nga matinud-anon ug maayo kayo nga mubuhat sa ilahang mga gimbuhaton. Sa pagkakaron maglaom ta nga makabaton ta og daghang mga proyekto nga ipatagamtam ni Attorney Indy Iswaminal Jr., magulang ni Congressman Ando, ning umabot mga panahon. Tungod kay nasayod ko nga si Mayor Indy sa iyang pagkatao, simple kayo, manulti simple, manglihok simple, sayon duolon. So, sa iyang pagpangalagad, uban ni Vice Mayor Bibineri ug sa napulo ka mga konsihal ning atong dakbayan, makalaom ta nga madungagan pagayod ang mga kalambuan nga atong matagamtaman ubos sa pagdumala ni Mayor Indy. Kay si Mayor Indy particular kayo sa kahusay ug kalinaw. Gani kung inyong maobserbahan sa dihang gi-interview siya after his oath, mingon siya nga unahon niya ang husay ug kalinaw sa dakbayan sa Osamis kay mag-unsa man kuno ang kalambuan kung walay kahusay ug kalinaw sa usa ka dapit.
Ato usab nga paabuton kining paghuman sa mega sports conflict nga naa diha sa Kinuman Norte nga nga karon padayon nga gitarbaho kay sa panahon nga mahuman naunya kining maong mega sports conflict nga gipangamahanan o gipanguluhan ni Mayor Ando ubos sa pagtabang sa iyang amahan nga si Governor Henry Ismaminal, mahimo ning tipik og kabahin sa atong tourism. So, mahimo na unya nga maduha na kabahin ang dakbayan. Pareha sa dakbayan sa Subo dunay uptown, dunay downtown. So kung mahimo na gali ang mega sports conflict dito sa Kinuman Norte diin mo establisar na sa didtong mga dapita o nagkalain-laing mga negosyo, mahimo na unya tong matawag nga uptown. Dayon kining siyudad sa Usamis, mahimo na ning downtown. So doon na unya yung mga sakyanan nga nakabalandra ang ngalan nga uptown. So kung mingog uptown, padulong na sa mega sports conflict. Kung mingog nag-downtown, dini na sa patag sa siyudad sa Usamis. So ingon ana ang mga kalambuan nga atong masaksihan. So kining atong pakitambayayong sa atong kagamhanang lokal ug nasyonal. Dako kayo ni og katabang. Kay kining atong pagtambayayong magkahiusa man gud nga magkasidabtanay ang katawhan. Giupin nimo ang imong kaugalingon nga mutabang sa programa sa atong kagamhanan. Dili lang kay sa kanunay og tanang panahon nga kita maglaom kung unsay katabang sa atong kagamhanan nga di kanato. Mo na giingon sa in English pa nga, do not ask what your country can do for you, but rather ask what you can do to your country. Mo na giingon. So nagkinahanglan nga dunay panagtugtong tali sa kagamhanang nasyonal, lokal ngadto sa atong katawhan para nga adunay hapsay ug malinawon nga pagsinabtanay dayon paspas ang asinso sa ato ang dapit. So dini karon sa atong dakbayan o sa ubang mga parte sa first sa second district, makita nimo nga dunay mga proyekto nga gipaspasan nila pag-ayo, pag-usab kining atong mga paglimpyo, pag-widening sa atong mga sapa. Ilang gipaspasan na kining mga drainage nga usahay makapalangan sa atong trapiko apan ato ng sabton. Kay ang kaayuhan in kahuman sa mga drainage nga gipang-ayo sa atong lokal nga kakamahanan sa dakbayan sa Usamis naghatag na og kaayuhan sa atong trapiko nga panahon sa kusog nga ulan. Walay lunop nga mahitabo tungod kay dagko nakaayo tag mga drainage. Dayon ato usab awhagon og atong tawgon nga atensyon sa atong lokal nga kagamhanan kining pagparking og mga sakyanan. Si Congressman Henry Ismaminal uban ni Mayor Ando naghimo og programa ubo sa Build program ni Presidente Digong Duterte nga palapdan ang mga kadalanan. Pero in spite of the fact nga lapad ng kadalanan, apan nagpabili ning huot gamay tungod kay daghan sa atong mga igsuonan nga dunay mga sakyanan nga walay mga garahianan nga diha lang intawon impabutang sa dakplin sa kalsada nga nahimong risgo sa atong mga pedestrian, sa atong mga katawhan nga naglakaw daplin sa kadalanan. So ako lang ning pahinumdom, hinaut-unta nga mga pangitaan ni og paagi kung doon na manggalit ay ordinansya ni o kanang national law ato ning i-implementar para pud nga ang atong kadalanang hingpit nga mulapad. Dayon, this is my personal observation. Ang dakbayan sa Usamis dili na sa unang panahon nga tartanilya ug bisikleta ra gyud nagdagan. Kung imong mabantayan panahon sa rush hour diha sa sentrong bahin sa dakbayan sa Usamis labi na diri sa Tinago, Burgos Street, Rizal Avenue, kaning Daba don Anselmo Bernard Avenue. Guot na kayo ang mga sakyanan.
So dili ba kaha, it is time nga maghimo ta og traffic light aron makat-on po ning atong mga kaigsuonan og unsay traffic light. Kanusa sila mo padagan sa ilang sakyanan ug kanusa sila mo hunong. Unya kining ato pong mga kaigsuonan makat-on kung kanusa sila angay mutabok sa mga kadalanan. So is it not a proper time nga ato ning tan-aw kung kini nga proyekto panahon na ba nga atong implementar sa dakbayan sa Usamis tungod kay nagkadako nagkadahan nagayod ang mga sakyanan sa dakbayan sa Usamis. So hinaut usab unta nga mahatagan ni kani ako lang ning opinion o proposal. Mahimong nasayop ko, mahimong insakto ko pero hinaut unta nga ang namunuan nga si Attorney Indy Iswabinal, sir, this is my sincere proposal nga o kanang murag idea lang nga dapat ato ning tan-awon kung unsay atong mahimo ning nagka-congested nato nga kadalanan in spite of the fact nga lapad na ang dalan nga gimugna ubos sa panagtambayayon ni Mayor Ando o ni Congressman Indy Iswabinal ang nagpabilin lang gihapong guot kay lagi ang mga ikaigsuuna nato nga dunay mga sakyanan apan wala karianan diya sa daplin sa kadalanan ray pangkuan o mahimo ba ka og ordinansa nga sa panahon sa adlaw daytime dili sila angay mo parking gawas lang kung panahon sa gabi nga medyo minus na ang trapiko. So this is my suggestion and proposal nga angay natong subayon o kini pong atong mga kaigsunan nga nagdegosyo og illegal nga mga transaksyon, mga droga. Ang dapit sa Usamis, sakit man nga isulti kung tinuod mong mga residensy, angay gyud unta mong mupuyo. Pero kung nag-illegal mo og pamaligya og mga drugs, wala gyud mo'y dapit nga angay mo mupuyo ning dakbayan kay maghatag na mo og kagubot og kalautan sa atong mga igsuonan nga inyong baligyan sa maong droga. So hinaut unta usab nga kini atong mga kaigsuonan makat-on ni sila. Makat-on ni sila sa pagpangalagad o pagtrabaho nga parihas, patas. Kanang legal nga pagpanarbaho o pagpangita og kwarta. Hinaut unta nga inyo ning likayan kay sa maong pagbuhat o pagpamaligya og illegal nga droga. Duha ra gyud ang inyong kapaingnan kun dili minteryo. Police station, bilangguan. So, hinatunta nga mahimata mo nga dili maayo og dili sa tanang higayon, swertihon mo nga mamaligya og mga illegal nga mga droga o aktibidades ning atong dakbayan. Ato ning dakbayan. So, ato ning mahalon og panggaon. Dili nato hatagan ni og mansa. Kaya ang pagkamansa sa ngalan sa atong dakbayan, mansa na ang atong dalon kung asa ta mo abot. Kay gani nahitabo na magali ni sa unang panahon nga ang Usamis nahiagom sa dulom nga kasaysayan. Kung mahibaw-an nga taga-Usamis ka, ingnon dahil kasus taga-Usamis na ni, di ni kumpiyansaan kay basig tulisan ni o kawatan ba ni gunsa ni, mamong tani. So mao na ang mga talan-aon nga mahitabo, busa hangyo ko sa atong mga kaigsunan nga ayaw na intawon ana ninyo. Bisan pait, manarbaho tang parihas o patas nga wala tay tao nga gipanamas-tamasan. Kaya nga atong kinabuhi kung magtrabaho ta og mga lagad nga parihas malinawon og wala gyoy gubot bisan tuod dunay mga kalisod og kawadon nga atong matagamtaman. So kining tanan ako ning mga panghinaot og sa ako nang gikaingon mahimo ta nga mata dalunggan og kasing-kasing sa provincial government sa Misamis Occidental nga mutaho sa mga mulo ug mga reklamo sa katawhan. Ma-public servant man siya o ma-ordinaryong tao, ato ning tagaan ug tagad. So, dinhi lang usa ta kutob ug daghan kayong salamat sa tag-iya ug tagdumala sa magtiayong Johnny Tumi nga nag-uban sa tanan niyang technical staff ug supporting staff, mga vlogger ug reporter nga naghatag og nabuhi sa One TV aron magpadayon ang maong pagpangalagad sa One TV sa katawhang Misamisnon ug Usamisnon.
Apan labaw sa tanan, daghang kayong salamat. Ni Attorney Henry Iswaminal, nga atong gobernador. Ni Congressman Andu Waminal ug ni Mayor Indy Waminal Jr. Sir, salamat ninyong tanan sa inyong padayon nga pagsuporta sa atong programa Books Populi Books Day para makaparangalagad ta padayon sa katawhang usamisnon ug masnon. Hantod na lang sa sunod higayon ug ako moingon nga ang pagkamaayo sa tao dili nimo maila diha sa kamaayo sa mga pulong nga iyang litukon apan diha sa mga buhat nga iyang gibuhat nga gikan sa iyang kasing-kasing. Mayong adlaw ug hantod sa sunod nga higayon. Maukad to ang tulumanon, Vox Populi, Vox Day. Tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusang pagsinabtanay o pagtambayayong sa katawhan sa atong kagamhanan aron sa pagkab-ot sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landon sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagad. Tulumanon nga nagtuki sa nagkalaing-laing mga isyu, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw. Kauban si Kuya James Attorney Daguman, ang tulay sa kalinaw, pagsinabtanay ug kalambuan. Pinaagi sa Vox Populi, Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw. Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat, One TV Management.